Subay sa ika-500 katuig sa ulugan sa Kristyanismo o kadaugan sa Mactan, nakahanay na sab karon ang mga dagkong kalihukan dinhi sa Sugbo. Siluan Mayron Dina sa report. Padayon karon ang gihimong renovation sa Mactan Shrine nga mo'y sentro sa dakong kalihukan karong Abril 27, ang ika-500 katuig nga kadaugan sa Mactan. Sa pakaron, gilimpyuhan na ang Magellan's Monument. Na-set up na usab ang circumnavigational marker. May gihimong improvements usab sa baybayon diin gituhuang nahitabo ang makasaysayanong pakigsangka ni Lapu-Lapu ug sa iyang mga sakop batok sa mga langyaw nga gipanguluhan ni Ferdinand Magellan. Apan sa dili pa sa ulugon ang kadaugan sa Mactan, magsilbi unang venue ang Mactan Shrine sa usa sa 5 ka gabii alang sa 500 nga katuigan sa pagtuo. Sa Abril 13, ipahigayon sa Mactan Shrine ang musika sacra o God's Voice in the Filipino Soul, usa kini ka choral concert. Gani padayon karon ang pag-set up sa bleachers ug sa stage alang sa naasoy kalihukan. Dinhi niining maong bleachers ipahimutang ang 250 ka mga miyembro sa choir nga mo'y mulangkob sa musika sakra. Actually kining maong bleachers maka-accommodate kini og 600 ka mga tao. Apan tungod sa ipatuman nga health protocols, 50% lang sa capacity niini ang tugutan. The remaining 250 will be via online na siya. Pre-recorded na siya. So, a total of 500 voices yun ang makuan. And then, they will be accompanied by 100-piece orchestra. Human sa naasoy kalihukan, i-dismantle ang mga bleachers ug ang stage aron andamo na alang sa kasaulugan sa kadaugan sa Mactan pagka Abril 27. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.